Hindi na yung kadutlan sila, te. Takban ko na anan. Oo. Sige lang. Okay, ganito na yan. Okay. Pwede sa siguro ila. Pwede dili kuan. Lami ka may iyo garulaong yan uno pasandok. Mukuan sa ko. Gamay sa sir ya di. Ilaw. Wandekan. Sabi ko rin ayaw. Yati. May kunin nonon makadao. Papiraan. Presyo. Oo, ng presyo. Kung dahil na inin. Nampakin mo ka. Huwag nila magkipasa mo. Dong, alan ko ana ida. Tunduhan nila lahi ug tundo ka maxwell dito na ako nakaina na kanalan. Ay ito.